dili paulahi ang tanan. Igsuon kung usaman ka sa mga tao karon nga tan-aw nimo sa imong kaugalingon, grabe na ang imong pagkadautan, grabe na ang imong mga sala, ug moabot sa point nga makaingon ka sa imong kaugalingon nga dili na guro ko mapasaylo sa Ginoo. Nga ulahi na ang tanan para sa ako. Pero sultihan ti kaigsuon nga dili paulahi ang tanan. Samtang buhi pa ta, naa pa gyud tay chance nga muduol sa Ginoo, nga mangayog pasaylo sa Ginoo nga mopaubos sa iyaha, kay mauna ang iyang ginahulat nga ikaw muduol sa iyaha, nga ikaw mubalik sa Ginoo. Ayaw na huna-huna nga dili na ka mapasaylo sa Ginoo. Kaya kang pasayloon sa Ginoo. Kaya kaniyang bag-uhon basta ikaw magtinud-anay lang gyud nga mopaubos sa iyaha. Kanang imong mga bisyo karon kung lisod man na undangan, igsuon pag mupuyo na si Kristo sa imong kinabuhi. Kanang mga bisyo, matingala na lang ka nga mahinay-hinay na nimo nagbiya. Ayaw lang gyud pagsalig sa imong kagalingon. Salig sa Ginoo kay dili ka makabago sa imong kagalingon kun dili ang Ginoo lang. Usa encourage you igsuon, duol gyud ta sa Ginoo. Kay kaya kaayo ta nga pasayloon sa atong buhi nga Dios. Diha lang kutob, and God bless.